ginikanan sa pakigsulti ngadto kanila. Importante ang komunikasyon, mga higala, sulod sa pamilya. Unsa man imong mga problema, unsa man ang imong mga suliran, mao na ang atong mga kabataan kinahanglan open sila kanimo, higala. Ilabi na kung imo silang matudluan sa pulong sa Dios, matudluan nimo sa gugma sa Ginoo, mahimong open gid na sila diha nimo. Kaya kung dili nimo matudluan, higala, nga kung makadungog ang istorya, ang imuhang itubag sa imong anak, pulos singka, pulos pamalikas, pulos mga dautan nga mga pulong, ang imong bungat ngadto kanila. Ang ilang makatunan, mauusap ka ng mga butanga, higala. Apan kung pulong mga panalangin, pulong sa Dios, imong isulti ngadto kanila, ngadto sa atong mga kabataan, makabaton pa sila og kaluwasan, higala. Kung ikaw, kung saan man mo pagsulti ngadto kanila, gani ikaw wala ka masayod sa pulong sa Dios, wala ka masayod sa iyahang na mensahe.